Hi mga kagahi, good morning. Mudong may karon sa PhilHealth. Magbayad ko sa PhilHealth kay mga anak na ba ko sunod buwan. Nidako na pagkatabang ang PhilHealth. So magbayad ta karon PhilHealth. Diyan yung tustiri nga mo sakay pod kay basig magbayad pod si isa ha. Si undo ning una na kay hanggi pa kuandag sakjanan. Hanggi pa silong kay sig nabuwad tus init ba kaning init-init man gamay ganina. Rag initan na dyan tong pagod sa tambog dadto. Okay, ano ba ko nabilin? Kaya wala ba ko susi? Kaya ito anang undoy gibit-bit. Wala na, okay na. Para makagahi. Nang hanggi pamit-bit ko ani. Wives. Ja, kuan ka na nay power bank. Ang gibutag sudlanan kay musamot kabulingit. Puti ra bag kulor. Ngita sa tagdaan nga maajuhon ka nalata naman po juta kaya ramang kusugas uwan gabi eh. Ay, bis kay naman na nadasang adlaw. Wa na pod. Kanus apa 20 taon ni mahuman. Sa bunsunan man jud tagtiras uwan. Tuwas undoy dyan nang gitagbong gisaka dahil ni jagsak dyan ng gabi eh. Maudi ay. Taxi! Taxi! Naghanap ko tito sa kami. Ha? Naghanap ko tito sa itlog. Mura. Yung itlog, yung tito na ginang itlog. Ano ba yung kasweet? Yung tito na makulog itang itlog. Unsa na? Yung sarang ginudnuran siguro na ni Mughani. May tanda-tanda. Jesus. Magantos ng itlog ah. Yes. Las ni mo. Buwang mo na dito ng buka. Shoot. Sumuhapit ako sa merkado magagahin ito as dito nagpaabot og siling muel. Sakay sila basig na po sila palitan ba sayang magudpod mo man misakay. Puto sila yung mga lingaw madto na ron makasure-sure po sila. Amo lagaw karon importante kay kuan ko sang PhilHealth. Dari sa mga dapat makagahi taligsik pero pag abot na mag-ubay init nagsugod lami kajug langit kay arang kablu. Gimingaw kajug kay ngani nga weather. Imo lagi pila na kabuan sig uwan daari. Kini kay gilanipan man des niagi madjugani na ulian ra gilang humay. Kanang punto na mga kagahi amo na nang nakampingan sa una. Sugod nagka-syudad-syudad ag porma di an mis talibon. Sa makakita na yung traffic light murag makaingon na tag oy bintaha na syudad-syudad na. Alam mo idol na. Dag video, unda na. Diyan oy, diretso na mis munisipyo sa Talibon kay tuwa man dito office sa ilahang PhilHealth. Ora man jani kinadiuwan nga PhilHealth yung tagbilaran 2 to 3 hours pag biyahe jadi mo na kaya. Dapat sa ko pwede mag-travel og ladyo okay ra ni nga mga karatig lungsod ra. Kani makagahi mo na ag PhilHealth office just undoy rehang pasudlon kana lagi ngarang initaw ba sa aircon na musakjanan sa musod na pud bugnaw ba. Nahuma na mag process mo dito mis LBC. Kay mo man gid ang negosyong ginagmay. Diyan nang ipadag ang product dari sa LBC. Kako makagahi ako sa gawas naghuwat kay di sa ko musuda jon kana nilong sa ko kay grabing inita lagi ditong sakjanan. Sila tiri amo na lang magipauna sa aturas arong pabugnaw-bugnaw sila kay lisod mo kujug-kujug namon musod ra pugon sa mga kagahi og okay daghang pamati. Buram gud ko gidabdaban kay grabing inita kadto ganina sa lisod kajug musod tas bugnaw. Nisod na ko mga kagahi kay murag okay na magang pamati. Makanimdom ko sa unas katong nagtinda-tinda bitaw ko daghang mga products ngani magkabageud ko intawg padung sa LBC. Sa unas dito pa ko sa Manila kay arang daghanam ko racket bisag unsa may pamaligja. Adto mo gud po natay racket gajud. Dili gud pwede bitog saligan rag usa ka income. Dili mas undoy agad sa nilas grabe man ang buli nga kaadyo. Grabe jud pang lapuka dito sa mga gianan. Jawa may kahapit kini nagpanghimuwas. Naga ko magagahi nagtanaw kay aram dyan ang beutah. Mura man dyan ko gigitik. Beutah na dyan sinilas nga grabing kalapok. Daghan na ba tao dari patigas ba? Naling mura pa kung sinilas sarang bulinga. Parang uwan na mo dito sa mura. Pag-abot tari karam na inita. Huwag ka panginuwas. Ang galong. Buling na. Boy, na lamas shades. Pero tiil. Muduang
namin nila tiri mga kagahi. Sakto pod mga alas 11:30 jagi katasan na pod me. Umagat magkasukos tiil ni Undoy. Oy, grabe man diyang lupok ka. Sige kantsawan og taman mo na nangita sa kahugasan. Pandi. Buwang man di ay. Buwang man di ay. Duay ko nang imong agi. Pagkaman ni panghugas ng diretso na may dares chowking, nagwat-huwat mi nila tiri. Ang gitawagan kay kinahanglan ra ba mi mo inom og tambaw inig kalauna. Ihangat. Bakit ba? Sino na yung dapat ko kanina ko? Nakatong imbigan. Kulit ako po. Ano na bangit ako sa cellphone? Bukod ko lang niyo ko. Nas linyard, na squad na. Siri ba tagay? Pwede na yung baon. Lumat, karga. Kaya mga kon, ito ba na mga Sumoga sa titudo na mga kagahi nga mahuman na gamang PhilHealth makapadapod sa LBC. Karon manguli na mi dyan nakasinabot mi nga muhapit mi og dam. Pakuan ra ba? Palakmay ra ba sige pamati ba? Rahadlo ka kajulatajan no. Di po kumulatay nga to ay kumaw pero nga rin nung dak umurag bintaha pa. Ako kay nga naday dam daris talibon. Hingan mas undoy nga na ako no sa mo agi kunomi. Kay padong nang pud mi uli, wa nang pud mi buhaton. Sumo ni mga kagahi ag dam daris talibon ako kay bog sa nining baranggaja. Kinsa na kay ba pwede ra mo comment das ubos. Wa puro pagkaadjog view. Pero mga kagahi di na may mga naog sa sakjanan kay exitiri gitukaran man gud. Pero si mismo di pa mo pud siya gusto mo uli. Kay pareho man pud ming duha nga mawag stress ug makakita bitog inganing mga view. Daghan siguro isda dani mga kagahi. Grabeng kulbaala gin ha ganina kay abi kong matumba si Ja. Kay grabeng ito man na magwait mo na maglugi. Ja ako man dani nasayod og tukaran si Ja kay kamera man duha sa Manila nagpatambaw. Kaya syempre dugay na pud mi nagbuwag. Wa na ako makaatong ni Ja mga kagahi ug unsa si Ja tukaran. Sa lahi na pud kuron kay dali na ko mahadlok ron. Ganina pagtukar ni Ja abi pukog tukaran ko sa angan sa ite. Mutukar po niyang panic attacks ug nabit ako haglukan, mahaglok pukog mahaglok ko kay delikado. Si undoy kay wa naman ning lakaw man kay nagwasak janan kamerang limwil na bilin. Gali kay dihas limwil murag ning kalmar paghangdughan ba. Lahi po ko kay tukaran kog panic attacks mura jud kog mamatay pud. Madja gani kay na manage ra na ganina. Nagpractice man kog breathing exercise. Mag-inhale exhale ka, mag-count ra kag 1 to 5 mo man gi-advise na instructor. Mo to makagay pasalamat gyapon kay kalusot gyapon tas gusot. Si undoy ra ka video daan niya kami street ora mi sakjanan. Kaya pa man sa kaadyo mauli. Jamo nang ning gawas pumiro to small kay aliwaros pud maka-trigger man pud na niya ng aliwaros bitaw. Mo nang ningan gadyo kung undang nga pag video baka matanaw mi. So mo ni karon while ga-edit ko tan-tan po ko sa view kay wa mo ko kita dani kay dito ra ba sa sakjanan. Wala ga deungan ra tag kakita. Ang mga kameraman. Luod jag mga kameraman oy. Ansa ang mga pares ka mga pang kujabin mag mga pares. Kamutan ora men jangan sa view unja. Sa cellphone ra sa camera. Nana naghang kameraman lay mo di daghang kameraman pud. Sir, musta trabaho sir? Musta panagat? Kami ni gapo. Kami ani pagabi eh. Oh, mag-camping no. Put magdag tent. Na view ha. Mangutag pasaw ani ha. Naman dapat mga bayar ito sa babaw. Ano ba isda po dani? Naa. Kasi nga ni na dyan na isda. Huwag ka naging pamati. Gitukaran sa chowking ganina. Ha? Huwag ka naging pamati. Ingan ka, mangihi ka dyan. Pagbarag ni mo, ingan na katukaran ko. Palingkura sa alim. Mato nga. Chat ni mo ganina. Mula. Mato nga, gipalingkod sana. Kay hangat. Kasi kaisan ka. Yung kalitra mo kaging hindi nagkaisan ka. Pero di sa kakaisan. Sa imo laritong sakit. Abi kag kaisan ka. Pero katukaran na dahi ka. Kamusta may mga bati ron? Kaluda naman yung mga uli na ta? Dara. Papadong naman ta uli ning hapit raman tagari jud sa uli na punta. Wa ko nakahinom dang mga tukaran ko. Tukaran ka. Ha gani na si Milim ko ag cellphone tirim kay jag matakat di gani nimo ihatag. Tingnan patay tao diha. Wa ko hinom daron ako hinom tukaran lagi ka. Tana di kay uli na ta mo drop ratas binlio tanaw ta ja dito na ta uli. Aw na pa day isa ka dam. Nagkus ka nang goan. Saddam Hussein. Oh, di ana ka mga kameraman. Kamusta kameraman nimo diha tir? Okay ra? Tugnaw. Tugnaw. Tugsag tiwas tir. Ilimol ra gud pa video karon makakita ka anja tanawa ra sa video. Para makakita ka gud sa video. So as of this moment guys, medyo nauli anas tiri. Sa ubay na ni nga part upo kay bagon sa ni lugar sa ubay.
Kinaulian naman dyan, ingin sa nga moagi ko nung pud mig binliw daw. Pero makagahi warag hapon mi madadyon. Kaya apikihan na mag-driver, so diretso na laman mi. Sa okay raman pud kaya nakalabay ng putag tubig-tubig. Basta mga ingani kay lami magud tanawon. Diyan mo suway migsurot tong dam bitaw sa San Jose Mabini katong giamang gipranapan ni Undoy. Suway migpangutana tong lalaki dito sa iskina, ingin man nga di ko na masudlan. May nagamusak tanan kay Lord Gaadjo. Man mga mountain sa Mabini mga kagahi. Maura pag puro mas Alicia, Galicia likudan ng buntod. Gawa mi kahapit sa dama kagahi ni hapit na laman hinon mi dres kang Kuka Hills. Timing mapagkadyo kay kutasana mi. So ni palit ra mig isnak datong tindahan dyan diretso mi dari. Awa barang lamiya kadyo kita kadyo dagat. Dapoy baka dari mga kagahi madyo pagbaka kay wa pa ni problema dyan kinabuhi. Sabsab laman ni siya wa na lipay na. Kita in taon kilawat kanan nagatang mga problems. Rusag dila man laban lamang gihapunta. Kita bilis gihapunta kay napatada ning kalibutana. Dugay na pud kuha ka arhi sa kang Kuka Hills mga kagahi na lipay ko kay nakalili ko karon. Kay og nanas bibi ninja di sa ko kalaag na ning mga pila ka buwan pero muda kada nas bibi ninja o ba na nataglaag. Sure po ganahan po niglaag ning bata liwat ni sa amahan. Kapilang tablik balik na. Keempat pa. Kaupat. Unang ari na to. Katong kuan kita gantang ma'am. Ma'am na taga Duero. Pwede mo sa Hindi. musutan ng isang inyo ko babae. Pwede man. Malulong. Kana ba tao na ba ya? Man Kana siguro. mahuman. Murag di na bay, murag nagkanay. Resort ni resort. Oo. Na swimming pool to ah. Swimming pool ba? Mo ba? Abo sa swimming pool. Himo na resort. Kinaman to'y plano. Kita mo ko sa plano diha. Di-post man tong plano diha. Luy ra mag-iro. Mo ko ikatuwa daan di kagikaan gamay ra magkajungpan. Medyo ning dakeg ang tiil ron makagahi pero di man ni kanunay mo. Kudus ra man siya basta ang itungtong. So manguli na may mga kagahi. Igura jud man ni hapit para mang snack. Ang inita pa kajug adlaw samaw ka adyo. Adyo laman nakapangisnak patas laming view. May kajug kinabuhi sa bukid. Uy marabit ag mawawagi mo problema. Jay nga na maglugway rag baka. Kanapit ang lugar nga ag problema ni murang pagkaon. Siyempre kugihan ka makaani pagkas imong tinanim di wa poy problema. Sa sumig uli mga kagahi kasi undoy magpagupit pa si ijang buhok. Grabe hilaran na ijang buhok lengan murag beubeuk. Post nanti. Pastos ka buko. Pastos ka do. Ako magagahi samtang kapag gupit si Red Turo ko sakjanan gahigda-higda harang gipahigda ag lingkuranan. Pahuway ko ba dyan nagpa-signal po ko tugtog po music. Ang ganahan nga music na bitong pang anti-anxiety. No kalit ra kog palpitit. Kasagjud ba madenggan sinas ang danggan ng heartbeat. Kung ko jud ko iya bunya na nami gali ko anak pohon. Oh iya bun pa jud ni jaga. Buya ba. Yan, kalau ditawa ka. Minjan na plan Untuk ngapuan. Ah. Kalau ditawa ko minjan binuhatan. Menjauh binatang. Binuhatan.